kapuso, mabati na gyud nato dinhi sa Davao City ang Kadayawan Festival 2022. Karong buntaga atong balikan ang kasaysayan ug ang istorya kung kano sa nagsugod ang Kadayawan. Ato makauban si Maria Concepcion Beck, ang Community Affairs Officer sa Museo Davaoenyo. Mayong buntag, ma'am. Welcome sa At Home with GMA Regional TV. Okay, good morning mga kapuso. Good morning, Miss Jandy. Ma'am Maria, pwede ba nimo ma-share sa amua, especially sa itong mga kapuso, kung kano sa unang gisaulog ang Kadayawan Festival sa Davao City ug nganong gitawag ang Kadayawan nga King of all Festivals? Yes, Miss Jandy. Actually, ang atong Kadayawan Festival, nahimo ni siya katong 1986, pinaagi kang former Mayor Elias Lopez, ang atong pinakaunang bagobo mayor diri sa atong syudad. So, katong 1986, una kani siyang gipangalanan nga Apo Duwaling. Kini siya gikan sa tulo ka pangalan diri sa atong syudad, ang Mount Apo, ang Dorian, ug ang Waling-Waling. And also, katong 1988 sa paglingkod sa atong mayor nga dati natong presidente nga si Mayor Rodrigo Roa Duterte, gipulihan kini niyag pangalan nga Kadayawan Festival. Ma'am, unsa ba kay mahinungdanon o kaimportante ang Kadayawan Festival? Yes po, Miss Jandy. Kasi ang Kadayawan, it is the time of our Harvest and Thanksgiving Festival. Kay before, nagahimog ritual ang atong mga tribo. So, kani siya dili lang para sa atong mga tribo. Pakita sad nato kung giunsa nato pagpasalamat sa atong magbabaya ang iyang gihatag nga mga kaning kaayuhan diri sa ato ang syudad. Alright, ma'am, paunsa ba mahiusa sa Kadayawan Festival ang mga Davaoenyo taliwala sa managlahing kultura ug tradisyon? Yes. So, importante kayo siya, Miss Jandy, no? Kay tungod nga, ang kaning Kadayawan, mao kini siya ang naghiusa kanato dinhi sa atong syudad. Ang atong 11 ka tribo ug ang tanang lumulupyo dinhi sa atong syudad, naghiusa nga iselebrar nato kanang atong Kadayawan Festival. So it means uniting all the people here in Davao City through the Kadayawan Festivals. Ma'am, doon na ba yung mga programa inyong buhatan alang sa pagpalambo sa kahibalo sa mga Davaoenyo, kalabot sa kultura ug tradisyon sa dakbayan sa Davao? Yes po, Miss Jandy. Kay tungod nga kaning atong sa Kadayawan Festival, aside nga anaa kitay mga selebrasyon nga ginahimo, anaa pud kitay kaning ginatawag natong hiyas ng Kadayawan. So kaning hiyas mao kini siyang 11 ka mga beauty of our 11 tribes kung asa ilang ginapakita ang ilang kultura, ang ilang tradisyon, ang ilang talento dinha. Ug ang kining mga tawo usab nga mga Davaoenyo, dili lang Davaoenyo, pati nang katong mga dayo, naghiusa kita nga makita nato ang mga kultura ug tradisyon sa atong mga tribo. So mao na nga tungod niini kita naghiusa. Ma'am, luyo sa ginahimo karon sa gobyerno, paunsa usab ba ang contribution o makontribute sa usa ka Davaoenyo kining kumaghisgot ta sa pagpreserba sa ato ang kultura? Okay, so Miss Jandy, ang kaning atong kultura, pwede nato ni siya ma-preserve pinaagi usab sa pagbisita diri sa atong Museo Davaoenyo. Kay tungod dinhi sa atong museo, atong mahibalaan kung unsa ang istorya diri sa atong syudad. Dili lang sa istorya sa atong 11 ka tribo, kung kinsa usab ang nangahimo natong mga colonizers nga dili lang kita usab ingon nga gikan lang kita sa mga tribo ug usa pa kinahanglan nga atong mahibal-an gayud kung unsa kini kay para dili lang ang atong hunahuna ang atong ginatan-aw ang katong mga langyaw kinahanglan usab akong mahibal-an na nato unsa ka maayo ang atong kultura so ato kining i-preserve kay nakahibaw naman ta kung unsa kini siya. Naatay mga ginahimong plano para sa atong unsaon nato pagpalambo sa atong kultura o tradisyon dinhi. So pwede siguro natong mapahibalo ang mga tawo nga aduna kitay ginaplano nga maghimo kitag
cultural nights. Every first Friday of the month kana siya nga paghimuon dito sa lain-lain nga mga parke dinhi sa ato ang syudad sama sa People's Park Amphitheater. Anaa usab sa Magsaysay Park, dito sa Candelaria na park diri sa may Ecoland Terminal, and we also have in Los Amigos. So kani siya nga programa naga-showcase pud kini sa kultura, sa tradisyon sa atong mga tribo diri sa mga tawo dinhi sa syudad. Mapakita usab ang ilahang mga gama kung unsa ang ilahang mga produkto, ang ilahang mga pagkaon ug ang mga artists within sa atong mga tribo maipagawas nila pinaagi sa atong cultural nights. Alright, ma'am, atong imbitahan atong mga kapuso atong mga turista nga bisitahon ang Museo Dabawenyo. Yes po, Miss Jandy, daghang kaayong salamat. Ginaawag nako ang tanan nga mga taga Davao, dili lang diri sa atong syudad ug kanang ang lain pang mga tawo nga outside Davao City nga atong bisitahon ang atong Museo Dabawenyo kung diin atong makita o mahibal-an nato kung unsa ang istorya diri sa atong syudad pinaagi sa atong 50 ka objects. So we only have our history of Davao City in 50 objects nga makita nato diri sa atong Museo Dabawenyo. So ang atong Museo Dabawenyo abli kini sa matag adlaw gikan sa Lunes hangtod Sabado alas 8:30 sa buntag hangtod alas 5:30 sa hapon ug kini libre usab siya. Wala kitay pagabayaran nga ginatawag natong entrance fee. Kini tungod pinaagi sa atong local government of Davao City. Kato lang po. Daghan kaayong salamat. Alright, daghang salamat, Ma'am Maria Concepcion Beck. Happy Kadayawan po sa tanang mga tao dinhi sa atong syudad.